Praise God mga igsoning takna sa gagabiyon, magapadayno sa bako sa pag-share sa inyo may tungod kang Ginoong Hesukristo. Sa dili pa ako magasugod magisun ako sa mga pasoy na kaniyo din sa 42:4-5 nagingon ng akong pagsulti ug ang akong pagwali dili pinagi sa makabibihag nga kaigmat sa mga pulong kun dili pinagi sa pagpadayag sa espiritu ug sa gahom aron na inyo pagtuo magasukad dili diha sa kalab sa mga tawo kun dili diha sa gahom sa Dios. O kita mga padayon magison sa pagbasa din sa buhat 9 dito magison nga nagulahan nga ang pag-ayo kang Inias. Ug nahitabo nga sa naglibot si Pedro sa tanang dapit siya nahiadto sab sa mga balaan nga nagpuyo sa Lida ug didto iyang gikakita ang usa ka tawo nga ginganlag si Anias usa ka paralitiko nga nagilaid sa iyang higdaanan sulod sa 8 ka tuig ug si Pedro miingon kaniya, Inias, iayon na ikaw karon ni Hesukristo, bumangon ka ug hipusang imong mga higdaanan. Ug diha mibangon siya ug nakita kaniya ang tanang na nagpuyo sa Lida ug sa Saron ug sila nangakabig ngadto sa Ginoo. Praise God mga igsoon nga kanikaw na si Inias mga igsoon no usa siya ka paralitiko og 8 years siya nga paralitiko mga igsoon apan sa pag-ingon kaniya ni Pedro nga, Inias, ikaw karon giayo ni Hesukristo, bumangon ka og hipusang himong higdaanan. Og diha mga igsoon no na si Inias mga igsoon naayo og kini mga igsoon nadungog mga igsoon sa tibuok Lida ug sa Saron. Og sila mga igsoon mingtuo na kang Ginoong Hesukristo sila na usab nahimong magtotoo ni Ginoong Hesukristo. O praise God mga igsoon. Parento mga igsoon diri sa 36 ang pagbanhaw kang Dorcas. Ug dito sa Joppe may usa ka babaeng tinud-an nga ginganlag si Tabita nga kun hubaron Dorcas o Lagsaw. Siya daghang mga maayo binuhatan og mga pagpalimos nga iyang gihimo ug nahitabo niadtong mga adlaw nga siya nagmasakiton og namatay. Ug tapos nila katrapoy ang iyang lawas kini ilang gihaya sa usa ka lawak sa itaas. Ug tungod kay ang Lida raman sa Joppe sa pagkadungog sa matinud-an nga si Pedro dito sa Lida, siya lang ipaadtuan og duha ka tawo nga sa ingon nagpakiluoy kaniya o mari ikaw kanamo sa walay langan. Ug si Pedro mitindog ug miuban kanila ug sa paghiabot na niya ila gidala siya ngadto sa lawag sa itaas din gi alirungan siya sa tanang mga babaeng balo nga nagpanghilak na nagpakita kaniya sa mga kamisula ug mga sanina nga binuhat ni Dorcas samtang uban pa siya kanila. Apan silang tanan gipagula ni Pedro ug siya miluhod ug nagampo ug unya sa nagatubang siya sa lawas miingon, Tabita, bumangon ka. Ug kini mibukas sa iyang mga mata ug sa pagkakita niya kang Pedro siya milingkod ug gitunol ni Pedro ang iyang kamot ngadto kaniya ug iyang gipatindog siya ug iyang gitawag ang mga balaan ug mga babaeng balo ug kanila iyang gipatubang si Dorcas nga buhi na ug kini nabantog sa tibok Joppe ug daghan ang mituo sa Ginoo ug sulod sa daghang mga adlaw si Pedro nagpabilin sa Joppe nga diha mag-abot sa usa ka tawo nga ginganlag si Simon nga usa ka magpapanit. Praise God mga igsoon no nga kaniday si Dorcas daw mga igsoon nga usa ka magtotoo gyapon mga igsoon kuan siya mga igsoon no manahiay dahil siya og mga sanina mga igsoon no nagkasakit man siya mga igsoon mo siya namatay ug si Pedro mga igsoon ilang gipatawag nga paadtuan ug sa pag-ampo ni Pedro mga igsoon sa Ginoo nagatubang siya sa mga lawas ug pag-ingon niya kang Dorcas nga bumangon ka si Dorcas mga igsoon no o si Tabita mingbangon mga igsoon siya nakabaton og kinabuhi tungod sa maong pagpangayo pagpagampo ni Pedro sa Ginoo mga igsoon nga na siya nangaliupo nga unta ibalik si Dorcas sa kinabuhi. Mano mga igsoon no nga wala imposible sa Ginoo mga igsoon no nga sa tawo impossible pero sa Ginoo mga igsoon wala imposible mga igsoon no kung aduna kay dakong pagtuo bisan pagani mga igsoon no si Elias mga igsoon ug bisan pa si Eliseo mga igsoon nga nakahimo sa mga igsoon no, sa pagpabanhaw sa patay mga igsoon apan mao lagi na mga igsoon no nga dili ang tanan nga buhat ni Pedro mabuhat usab nato mga igsoon kung kita nagatuo kang Ginoo Hesukristo depende mga igsoon no kung kanus amo pakita og gahom ang Ginoo o kung makabaton kay ana nga hiyas nga itagaan ka gift sa Ginoo nga gift of healing mo na mga igsoon no nga ikaw makaayo og mga masakiton tungod kay kung ikaw mga dawat sa bautismo sa ngalan ni Jesus Christ ikaw magatuo kang Ginoong Hesukristo tagaan kaniya og hiyas man magson nakabaton ka og ang nagkalain-laing mga gasa magson ay gasa sa pagpanudlo ay gasa sa pag-atiman magson ay gasa sa pagkamanggihatagon ay gasa sa paghatag og propesiya ay
gasa sa panultig dila, napoy gasa sa pag-ayog mga masakiton, may nga na daghan mag mga gasa nga ihatag maigsoon kung ikaw na mahimong usa ka magtotoo. Muna maigsoon nga si Pedro maigsoon, tungod sila man mga apostols maigsoon na sila puno kay sa Espiritu Santo sa Ginoo maigsoon no, nga ang gahom gyud gipakita sila maigsoon no, aron ang tawo maigsoon mutuo kang Ginoong Hesukristo nga walay imposible kang Ginoong Hesukristo kung aduna kay pagtuo. Monto maigsoon no, nga si Pedro nakapabalik maigsoon sa kinabuhi ni Dorcas. Mo nga praise God kayo mga igsoon. Sunod mga igsoon ato pagabasahon di sa chapter 10 si Pedro ug si Cornelio. Ug dito sa Cesarea mayo sa kalalaki nga gingalag si Cornelio nga kapitan sa kasundaluhan nga ginatawag nga panon nga Italianon. Siya mayo sa katawong masimbahon ug uban sa iyang tibok panimalay siya mahadlokon sa Dios. Naghatag og daghang limos ngadto sa mga tawo ug nagampo kanunay sa Dios. Ug sa may katulong takna sa hapon iya nakita sa tinaw gayo diha sa pananawan ng usa ka manulunda sa Dios nga misulod ug miingon kaniya Cornelio ug siya mitutok kaniya uban sa kalisang ug miingon unsa man unta senyor ug siya mitubag kaniya ang imong pagampo ug mga paglimbos misulbong sa itaas aron may himong hanumanan diha sa tubangan sa Dios. Ug karon magsugod ang mga tawo ngadto sa Joppe ug ipadalangan hiyang usa ka Simon nga ginganlag Pedro siya na magabot sa ka Simon nga magpapanit kinsang balayan na ubay sa dagat. Ug sa nakapahawa ng manulunda nga nakingsulti kaniya si Cornelio mitawag sa duha sa iyang mga binatunan sa usa ka masimbahong sundalo nga usa sa mga tig-alagid kaniya. Ug sa iya na sila nasuginlan sa tanan sila iyang gipagikan ngadto sa Joppe. Adunay isa ka tawo daw mga igsoon nga si Cornelio nga isa ka kapitan mga igsoon sa sundalo ug siya mga igsoon bisan siya hintil mga igsoon dili siya Israelite. Siya mga igsoon masimbahon sa Ginoo sa Israel tungod kay lagi mga igsoon ang mga hintil walay Ginoo mga igsoon, ang mga Diyos ay lang ginasimba apan ang Israel mga igsoon ang nasod sa Israel maura ang adunay Ginoo mga igsoon nga ang Ginoo mga igsoon nga ilang gialagaran mga igsoon mo ang boto ang Ginoo mga igsoon nga nagbuhat sa langit sa yutag mutang mo na ang Ginoo sa Israel mga igsoon. Mo na nga si Cornelio de mga igsoon nakabaton siya og pagtuo sa Ginoo sa Israel nga mo'y magbubuhat sa tanang butang mga igsoon. Si Cornelio adunay pagtuo sa Ginoo, siya nag-alagad ug siya masimbahon sa Ginoo. Wala siya nagsimba og Dios mga igsoon. Ang iyang gisimba mga igsoon ang Ginoo mga igsoon nga dili makita mga igsoon mo iyang gituohan og gisimba. So mo to mga igsoon nga ang manulunda mga igsoon tungod sa iyang pagkamasimbahon, tungod sa iyang pagkabutan, manggihatagon siya mga igsoon ning sulbong kuno sa langit ang iyang pagkamaayo matud pa sa kamanulunda. Upisan pa sa pagkakita ni sa manulunda mga igsoon no, siya mitutok og nalisang. So dili gyud ilalim mga igsoon nga dili basta-basta daw mga igsoon no, nga makakita kag isa ka manulunda. Kay malisang ka mga igsoon. Moto mga igsoon nga gisugo si Cornelio nga pagsugo og tawo ipadala dinhi si Simon mga igsoon moto si Pedro. Nagpuyo gihapon siya sa balay nga ni Simon gihapon nga magpapanit. Si Cornelio daw mga igsoon aduna usab gihapon siya sundalo mga igsoon nga alagad niya nga masimbahon gyapon sa Ginoo mga igsoon nga aduna gyapon pagtuo sa Ginoo sa Israel mga igsoon nga the only one and the holy one of Israel mga igsoon. So gisugo niya itong mga igsoon aron paadtuan si Pedro. Ug sa sunod nga adlaw sa naglakaw pa sila ug nagkahidol na sa lungsod si Pedro misaka sa atop sa balay sa may kautuhon aron sa pagampo ug siya mibatig dakong kagutom ug nangandig makaon apan samtang naghikay pa sila niini siya gipanawan ug iyang nakita ang langit nga inablihan ug ang usa ka butang nga nagkanaog nga ingon sa usa ka dakong habol nga pinaagi sa upat niini ka mga kanto nga hinigtan kini gitunton paingon sa yuta. So si Pedro dumingson no, sa udtong tutok mga igsoon, so nagluto pa mga igsoon. So niadto siya sa atop mga igsoon sa balay aron sa pagampo mga igsoon. Ug siya gigutom na mga igsoon. O nakita siya vision mga igsoon. Sa sulod niini diha ang matang sa mga mananap nga tig-upat og tiil ug sa mga nanagsugid sa yuta ug sa mga langgam sa kahanginan ug miabot kaniya ang usa ka tingog nga nag-ingon, tumindog ka Pedro ug pag-ihaw ug kumaon ka. Apan si Pedro miingon, dili ako Ginoo kay wala pa gyud ako'y nakakaon nga dili binalaan o mga mahugaw. Ug ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nag-ingon, ayaw paghinginlig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios ug kini nahitabo sa makatulo ug sa kalit kadto gibira ngadto sa langit. Nga si Pedro sa diha nga gigutom siya, nakita siya vision mga igsoon sa iyahang
paglingkod dadto mga igsoon sa atop mga igsoon sa iyang pag-ampon nakita siya vision nga adunay murag tela nga ginaog mga igsoon amog nilukot mga igsoon nga gitunton gikan sa langit paingon sa yuta mga igsoon nga taas kaayo ug naa dadto mga igsoon ang picture mga igsoon sa mga mahugaw nga mananap nga tig upat ang tiil mo to mga igsoon ang gibawal sa Ginoo sa unang panahon mga igsoon no, sa panahon pa nilang Moses muto ang gisugilon sa Ginoo nga dili to dapat kanon kay mga mahugaw to mga igsoon nga mga mananap mo tig upat og tiil na nagkabang moto mga igsoon bisan pa napoy mga langgam niingon ang Ginoo nga tuwindog ka og umihaw ka og kumaon. So niingon si Pedro nga dili ko Ginoo kaya wala pa kusukad na kaunog nang dili binalaan o mga mahugaw tungod lagi sa unang panahon mga igsoon kay katura nga binalaan ra nga mga pagkaon binalaan ra nga mga mananap maura to mga igsoon ang pwede kanon katurang mga dili mahugaw katong mga mahugaw nga mga mananap dili to pwede kanon. So ingon ang Ginoo mga igsoon nga ayo paghinginlig dili binalaan ang mga butang nga gihidloan na sa Dios. Nahitabo to mga igsoon sa ikatulo. So katulo mga igsoon ingon ang Ginoo nga ayaw paghinginli nga dili binalaan ang mga butang nga nahinloan na. So kani nga kuan mga igsoon mo ingon ang uban nga so pwede day kuan o kuwira di ay nga mukaon tag hilo kay kuan kanang nahiluan naman tanan mukaon tag kanang bisag unsa kay gahiluan na tanan ang tawo magud mga igsoon no gitagaan tag kaalam mga igsoon para ma-identify nato kung unsay makaayo sa tuwa og unsay dili. So kung ikaw mga igsoon sa imong tan-aw nga kang kanang makauna dili na makaayo sa imuha ayaw og kaon kay lagi mga igsoon ang tanan gikahatag apan dili ang tanang butang makaayo mga igsoon no. Sa example nato mga igsoon kanang Coke mga igsoon no nga bisag wala na sa Bible mga igsoon naaman jud na sa atong panahon karon ang Coke bisan pa mga junk foods mga fast food mga igsoon Coke sa ta example kung ikaw mga igsoon sige kag inom og Coke sige kag inom og Coke dahil nakay ulcer nakay diabetes makaayo ba na sa imong mga igsoon dili gihapon mga igsoon mura gihapon mga igsoon nga susama sa mga animals mga igsoon nga agi katagana tanan mga igsoon agi hatag tanan apan dili tanan nga makaon mga igsoon makaayo sama sa ako mga igsoon nga ako dili ganahan makaon mga igsoon og kanang mga karne tungod kay dili lang ko ganahan apan wala ako nag-judge mga igsoon kay sa una lagi mga igsoon ang akong gituohan nga ang nagkaon og karne kanang mga mahugaw sila mga igsoon ang nagkaon og utanon maura ang limpyo apan mga igsoon kung basahon nato ang Roma 14 nag-ingon day dinhi mga igsoon nga ang nagkaon og kung karon sa panahon sa grasya nga ang nagkaon og utanon mga mahuyang day mga igsoon sa pagtuo kung ikaw nagtuo kang Ginoong Hesukristo ug ikaw nagkaon og utan lamang ang imong pagtuo huyang mga igsoon no basahon nimo ang Roma 14. Mahitungod sa tawo nga maluyag pagtuo dawatan ninyo siya pandili aron sa pagsaway sa iyang mga dinahom-dahom kay ang usa ka tawo nagatuo nga makakaon siya bisan unsa samtang ang tawo maluya magakaon og mga utanon lamang. Ang nagakaon kinahanglan dili magtamay sa wala magkaon ug ang wala magkaon kinahanglan dili maghukom sa mga nagkaon kay kini siya gidawat man sa Dios. So katong nagkaon daw og utan mga igsoon dili dapat i-judge katong mga nagkaon sa mga bisag unsay iyang kanon kaon siya sa pagkaon siya iro kaon siya ilaga kaon siya og baki bisag unsay iyang kanon ana kaon siya baboy bisag unsay kanon niya dili nato siya i-judge kay kung gikaon na niya uban ang pagpasalamat kana usa na kabinalaan sa Ginoong iyang gikaon bisan pa kung ikaw gakaon ka dili pud nimo i-judge ang wala gakaon ikaw wa kaning kaon ani kuan ka mo na maigsoon dili pwede mag-judge mga igsoon kung ikaw nagkaon ka dili ka mag-judge atong nagkaon og utan ra kay mo po iya ha gusto siya og healthy living so pasagdaan nato siya pan gitawag pud mga igsoon og mahuyang nga pagtuo wala og kabalo mga igsoon og nganong gitawag nini Apostol Paul nga mahuyang tungod lagi mga igsoon tangkay sila kanang
murag gigapos pa mga igsoon, gigapos sa doktrina sa ni nga gihatag kang Moses mo na nga ang tawong gawas nun mga igsoon nga diha kang Kristo magakaon kung bisan unsa ang pagkaon magakaon siya. Apan kung ikaw mga igsoon kanang tamilian ka, naarapod sa imo mga igsoon no bisan ako mga igsoon tamilian ko sa pagkaon. So narapod sa imo mga igsoon, ang importante mga igsoon kung magkaon ka dapat imong pasalamatan mga igsoon aron ang kanang pagkaon na may himong balaan mga igsoon og dili ka na makadaot sa imo ha. Mana mga igsoon no. Apan kung sa tan-aw nimo mga igsoon kanang pagkaon na makadaot sa imo ayaw kaon na mga igsoon no. Sama sa ako mga igsoon, example nako, bawal man sa ako maparat kay aduna ko UTI nya. Bawal man day sa imo ang parat, yung makaon kag parat, di gi-UTI kay nga na magsoon ba no? Ba na kay ulcer, ni mo inom ka og coke, di magsakit imong tiyan. So kung nasa tao magsuon kung kabalo ka nga makadaot sa imo ha, ayaw kaon ana magsuon no. Bisan pa ang baboy kay magsuon no, kung aduna kay high blood, kabalo ka aduna kay high blood, kaon kag baboy di tawa na tsugi ka. Nga na ba magsuon no? Nga ang tao gitagaan og salabutan mga igsoon aron ma-identify niya mga igsoon kung unsa ang maayo ug unsay makaayo siya ug unsay dili mo na mga igsoon. Padayon ta mga igsoon dinhi sa panan-aw ni Pedro mga igsoon no, nga siya nakita mga igsoon atong panan-awon mga igsoon ug gibalik mga igsoon sa langit. Ug samtang si Pedro naglibog pa sa iyang hunahuna kunon sa kahang kahulugan niadtong panan-awon nga iyang nakita, tan-awa ang mga tawo nga gisugo ni Cornelio na nagtindog sa pultahan sa gawas, tapos nila masusi kun diin ang balay ni Simon ug sila nanawag sa pagpangutana kung nag-abot ba didto si Simon nga ginganlag Pedro. Ug samtang si Pedro na malandong hay tungod sa panan-awon ng espiritu maingon kaniya, tan-awa na ay tulo ka tawo nga nangita kanimo, tindog ug kumanawag ka ug muban ka kanila sa walay ukon-ukon, akay ako mao ang nagpaanhi kanila. Praise God mga igsoon no. So, sa pagkakita daw mga igsuon ni Pedro sa maong panan-awon, siya naglibog. Naglibog siya. Sa kahibot pasabot ato iyang panan-awon. Ngano man giingon ang Ginoo nga ayo hinginlig mahugaw ang mga butang nga gihinluan na. Moto mga igsuon ni anang taknaa mga igsuon, diha pagkahuman mga igsuon nga pagkahuman sa iyang panan-awon maigsoon niabot ang katong gisugo ni Cornelio nga kapitan maigsoon og nga nangita sa iyaha maigsoon og miingon sa iyaha ang espiritu maigsoon nga kumanaog ka ug man kanila sa walay pag-ukon-ukon kay ako mao ang nagpaanhi kanila. So ning naog si Pedro maigsoon no. Og si Pedro mi kanaog ngadto sa mga tawo mingon kanila, ako maong inyong gipangitaon sa mahinungdan sa inyong pag-anhi ug sila mitubag kaniya si Kapitan Cornelio nga sa katawang matarong ug mahadlokon sa Dios nga mahitungod kaniya. Ang timbuk nasod sa mga Hudiya do naman gani maayong paghimaw tuod gimanduan sa usa ka balang manulunda sa pagkuha kanimo ngadto sa iyang balay ug sa pagpatalingog sa imong isulti kaniya ug sila iyang gipasulod ug gipaabot. So giadtuan ni Pedro mga igsoon ang katong mga tawo ana siya nga unsa may inyong tuyo, then giingnan siya nga si Kapitan Cornelio nga usa ka matawong masimbahon ug nadunay kahadlok sa Ginoo gipakita sa usa ka manulunda ug siya giingnan nga ikaw kuno paadtuon dadto ug aron sa pagpamati kung unsa imong isulti. Og sila gipasulod maigsoon og sa pagkaugma maigsoon gikan na sila. Ug sa pagkaugma siya mibangon og migikan uban kanila ug nanguyog kanila og pipila ka mga igsoon nga taga Joppe ug sa sunod nga adlaw sila niabot sa Cesarea ug si Cornelio nga nagpaabot kanila nagpatigom sa iyang mga prente ug suod nga mga higala. Sa pagsulod ni Pedro sa balay si Cornelio misugat sa pagdawat kaniya ug mihapa sa iyang tiilan ug misimba kaniya. So bisan pa si Cornelio mga igsoon no, nahibalo siya unsaon pagsimba mga igsoon no, siya mihapa. Sa pag-abot ni Pedro mga igsoon siya misugat og siya mihapa og muna maigsoon no, nga ang hapa maigsoon mo ang act of worship maigsoon no, nga submission maigsoon mo nga ang mga apostoles maigsoon no, sa pagkakita nila kang Ginoong Hesukristo sila mihapa mga igsoon no, bisan pa ang mga mago mga igsoon no, sa ilang pagkakita kang Ginoong Hesukristo nga natawo mga igsoon no, sila mihapa mo na maigsoon no, nga ang kani si Cornelio nahibalo gyud siya maigsoon unsaon pagsimba ang Ginoo. Muna ni hapa siya maigsoon ang giingon ni Pedro. Apan gipatindog siya ni Pedro nga nag-ingon tumindog ka ako gayud usab tawo.
Giingon siya nga, ayog hapa sa kuha kay tawo ra gihapon ko. Og sa pagsultik siya kaniya, siya misulod og dito yang nakita ang daghang mga tawo nga nagkatigom ug siya mingon kanila kamo na sayod nga may supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo ang pakigarong pamisita sa usa ka tawong dumuluong. Apan gipahibalo kan ako sa Dios nga kinahanglan walay tawo nga akong pagaingnon nga dili binalaan o nga mahugaw. Tungod niini sa pagkuha mo kanako, mianhi ako sa walay ukon-ukon ug karon mangutan ako nga nung gipakuha mo ako. Une nga ni Pedro nga, ikaw nasayod nga ang mga Hudiyo dili pwede makiharong dito sa mga tawo nga hintil. Tungod lagi magigsuno sa una magigsuon ang sugo sa Ginoo sa mga katawhan magigsuon sa Israel. Nga dili sila pwede Harong. bisan pa gani kung ikaw tawo ka nga kung ikaw Israelite tapos mahawid ka og patay, mahimo na kang mahugaw magigsuon sa ipagawas ka sa tent kay mahugaw ka, i-quarantine ka, ayha ka mahimong mahinlo na day magson mo na magson sila po dili kinahanglan nga makigharong magson or muduaw sa mga dumuluong o kaha mga Gentile tungod lagi magson kay gibawalan sila magson para dili sila kay lagi gitawag ang mga Gentile magson nga mahugaw sila magson wala man sila Ginoo so gitawag sila mahugaw kay walay Ginoo magson no mo nang gibawal sa Ginoo sa mga Israel nga makigharong magson sa mga Gentile. Apan sa maong pagpakita sa vision magson, nasabtan ni Pedro nga gihidluan na sa Dios ang tanang butang. Muna magson nga siya magson wala nag-hesitate sa pag-adto magson sa pagkuyog magson sa atong sundalo ug sa pag-anha sa balay ni Cornelio. Sa 30 Og si Cornelio miingon kaniya upat na karon kaadlaw sa may ingon iining takna karon nagtuman ako sa haponon nga pag-ampo dinhi sa akong balay sa ikatulo ang takna ug tan-aw may tungha sa tubangan ko ang usa ka lalaki nang gibistig masilaw ug miingon kanako Cornelio ang imong pag-ampo gipatalang higuan ug ang imong paglimos na hinumduman sa tubangan sa Dios busa pagsugo ngadto sa Jope pakuha kang Simon nga gingalag si Pedro siya na mag-abot sa balay ni Simon nga magpapanit diha sa ubay sa dagat busa gipasuguan ko ikaw diha ug gikaluyo mapag-anhi ug kaming tanan niya karon dinhi sa tubangan sa Dios aron sa pagpatalinghog sa tanan nga gisugo kanimo sa Ginoo. So iyang gi-narrate mga igsuon no nga sa iyang pag-ampo sa hapon mga igsuon sa kamadlunda ngin tungha sa iyaha ug giingnan siya nga pakuha mo si Pedro dadto nga tuwa sa Jope ug paanhiya dinhi. Uto mga igsuon nga si Cornelio iyang gipatawag si Pedro ug si Cornelio sa pag-abot na ni Pedro si Cornelio nagpatigom sa taniya parente aron sa pagpaminaw kung unsay isulti ni Pedro. Ug unya si Pedro sa pagbungat sa iyang baba maingon sa pagkatinod na ilako nga ang Dios wala day ing panalabing nga tawo hinunuha sa matugos sa kanasod iyang pagkahimutan ang bisan kinsa nga magakahadlukan niya ug magabuhat sa matarong. Praise God kayo mga igsuon no nga ingon si Pedro nga iyang nasabot nga ang Ginoo gid ay wala di iyo pinalabi. Kay sa una lagi mga igsuon no ang gipili ra sa Ginoo ang nasod ra sa Israel. Muna maigsuon nga ang bisan pa maigsuon no nga si Jacob man muna ang gitawag og Israel maigsuon tungod kay nakig-wrestling siya maigsuon di ba si Isaac adunay duha ka buok anak si Esau ug si Jacob maigsuon no katong kinamugwangan bisan pa kambal na sila maigsuon no nauna og gawas kato si Esau maigsuon nga balhiboon siya motoy kinamugwangan siya manghod si Jacob. O katong kaliwatan ni Esau magsuon, wala to gipili sa Ginoo. Ang kaliwatan ni Jacob, uto magigsuon ang gipili ni sa Ginoo. Bisan pag gani magigsuon nga si Jacob nga gitrek na to niyang magulang nga kay katuman untay ang i-bless magigsuon si Esau apan gitrek nila siyang mama magigsuon nga maabutan naman to hapit si Isaac. Siya may napanalanginan magigsuon kay iyang gitrek mo to ning layas sa misusuko. Suko kay si Esau sa iya mo nang layas siya magsuon no pila siya katuig ning layas naminyo na siya ni nagtrabaho siya kang laban mga igsoon na naminyo siya kang liyag naminyo siya kang sa pagitrek yapon siya ni laban mga igsoon nga iyang angkol moto mga igsoon duha na kabuk iyang asawa si Leah ug si Rachel moto mga igsoon nga ang iyang kaliwatan jud mga igsoon no nakabaton siya og 12 mga igsoon ka anak ang iyang kaliwatan ni Jacob mura na himong Israel murang gipili sa Ginoo mga igsoon no ang katong kaliwatan ni
isaw katong uban pa niyang mga parente wala gipili sa Ginoo mo to'y nahimo nga Gentile. Ug katong kaliwatan raman ni Jacob mura ang gipiling sa Ginoo mong nation na imong nation mga igsuono kay gipromise man sa Ginoo kang Abraham nga madaghan ang kaliwatan sama sa bituon sa langit. Muto maigsoon nga abi sa kuan nga sila special sila maigsoon abi ni Pedro ang Israel special. Kay murang pinili sa Ginoo apan karon mangigsoon sa panahon di sa grasya na-realize ni Pedro nga walay pinalabi ang Ginoo maigsoon no nga bisan pagani ningnaog ang Ginoo dinhi sa kalibutan maigsoon aron sa pagluwas sa tanang katawhan dinhi sa kalibutan nga kung adunay pagtuo siya o magatuo sa iyang gipadala mga igsoon no sa anak maigsoon nga mao ang lawas nga si Ginoong Hesukristo makabaton og kinabuhing dayon mo na maigsoon no nga naibaluan ni Pedro maigsoon pinagi sa mando sa Espiritu Santo nga wala jud ay pinalabi ang Ginoo nga bisan kinsa nga magatuo sa iya maigsoon siya magisuon magapanalangin ug siya magaluwas. Kamo na ibalo sa pulong nga gipadala sa Dios ngadto sa kaliwatan ni Israel sa iyang pagwali sa mayang balita sa pakigdait pinagi kang Hesukristo siya mao ang Ginoo sa tanan. So, giingnan ni Pedro mga igsoon ang katong silang Cornelio ug iyang mga parente kamo nasayod sa balaod nga gihatag sa katawhan sa Israel tungod kay lagi sila magigsoon bisan sila hintil sila masimbahon sa Ginoo sa Israel magigsoon the God of Israel kay lagi magigsoon nabantog ang Ginoo magigsoon sa Israel kay lagi magigsoon dagko ang milagro nga gibuhat sa Ginoo sa Israel magigsoon kay lagi ang Ginoo sa mga hintil mga Diyos man apan ang Ginoo nga ang God of Israel mo ang gamhanan nga Ginoo o maigsoon nga bisan pa silang Cornelio Gentile sila mituo sa Ginoo sa Israel maigsoon o giwali mga igsoon ni Pedro si Ginoong Hesukristo nga siya dai magigsoon ang Ginoo sa tanan. Sa pulong nga nasangi sa tibok Judea nga didto magsugod sa Galilea tapos sa pagbautismo nga gimantala ni Juan may tungod kang Hesus nga Nazaret giunsa sa Dios pagdihog kaniya Espiritu Santo ug gahom giunsa niya pagpangadto ngadto sa pagpanghimog mga kaayuhan ug sa mga pagmangayo sa mga gisakit sa yawa kay ang Dios uban man kaniya. Ug kami may mga saksi sa tanang gipamuhat niya sulod sa kayutan sa mga Hudiyo ug sa Jerusalem ug siya ilang gipatay pinagi sa pagbitay kaniya diya sa kahoy apan sa Dios gibanaw siya sa ikatulo ka adlaw ug gitugot nga siya gipakita dili ngadto sa tanang tawo kun dili nga hikanamo nga gipili sa Dios ingon nga mga saksi nga nangaon ug nanginom uban kaniya human siya mabanhaw gikan sa mga patay. Ug siya misugo kanamo sa pagwali ngadto sa katawhan ug sa pagmahimatuod nga siya mao ang gitudlo sa Dios aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay kaniya ang tanang mga propeta nang himatuod nga tanang mga to kaniya magadawat sa kapasalon sa mga sala pinagi sa iyang ngalan. So, praise God mga igsoon. So, si Pedro day mga igsoon no, iyang gisangyo mga igsoon si Ginoong Hesukristo mga igsoon nga ang balang Espiritu Santo mga igsoon misulod kaniya ug siya naghimog mga dagkong mga milagro mga igsoon nga siya ayo mga igsoon o daghang mga sakit o bisan pa ang mga giyawaan mga igsoon iyang gipang ayo mo to mga igsoon nga siya di ay mga igsoon ang maghukom mga igsoon siya ang gitudlo sa Dios nga mo'y maghukom tungod kay ang Dios amahan mga igsoon ning sulod man kang Ginoong Hesukristo mo na mga igsoon nga siya na karon ang lawas mga igsoon sa Dios amahan mo na karon si Ginoong Hesukristo mo nga nausa sila maigsoon diha sa lawas mo usar ka Ginoo maigsoon ug mao daw ang mohukom mga igsoon sa katapusang mga adlaw mga mohukom sa mga buhi ug mga patay ug bisan kinsa nga pangaliya sa iyang ngalan makabaton mga igsoon ug kapasayloan sa iyang sala. Samtang si Pedro nagsulti pa niini ang Espiritu Santo mikon sa diha sa tanang nga nakanungog sa pulong ug ang mga magtutuo nga may circumcision nga nanguban kang Pedro nga nahingang nga ang gasa nga Espiritu Santo gibubo man usab diha sa mga hintil. Praise God mga igsoon no tungod kay sa pagsangyaw ni Pedro mga igsoon sa mga hintil man tumaigsoon ang mga parente ni Cornelio mga hintil man tumaigsoon dili man sila Israelite. So di ba sa pagikan ni Pedro mga igsoon sa Joppe nanguban ang ubang mga tawo sa iya mga igsoon nga mga Israelite mga igsoon nga mga Hudiyo. Sa pagabot nila dito mga igsoon nga nagwali si Pedro na dito sa mga hintil mga parenta ni Cornelio o sila mga igsoon nakadawat sa Espiritu Santo mga igsoon tungod kay sila adunay pagtuo mga igsoon sa Ginoo mga igsoon nga mao si Ginoong Hesukristo
mo na makaigsoon nakadawat sila sa balang Espiritu Santo ug natingala ang mga kauban mga igsoon ni Pedro. Kay sila nakabat iman sa mga hintil nga nagalitok sa laing mga pinulungan ug nangambahan sa Dios. Nag-speaking in tongue sila mga igsoon nga dili po na nimo masabtan ng speaking in tongue mga igsoon kay gitawag po na siya unknown tongue. Mo dili masabtan mga igsoon tungod kay unknown tongue na mga igsoon pero adunay uban ana mga igsoon nga language na siya sa angel ug ang uban po na mga igsoon lain nga language apan kanang kuan ana mga igsoon mga pagpadasig sa kaugalingon or kanang pagpangaliya sa Ginoo mga igsoon nga tungod kay ang lawas man ato mga igsoon luya man mga igsoon mo nga na ang atong espiritu lang mismo mga igsoon may makikistorya sa Ginoo mo na siya mga igsoon nga mo na pinaagi sa speak in tongue pagpalig-on sa imong pagtuo sa Ginoo mga igsoon mo na isa pud na mga igsoon sa mga gasa mga igsoon kung madawat ni mga Espiritu Santo maglitok kag laing-laing pinulungan nga nangambahan sa Dios. Unya si Pedro miingon na doon na ba yung makasalanto sa tubig aron dili ka bautismohan sila nga nagpakadawat sa Espiritu Santo sama kanato. Kay lagi mga igsoon no sa adlaw sa Pentecostes to, di ba after nabanaw si Jesus Christ nakig-uban si Ginoong Jesucristo sa ilaha 40 days. Dayon pag-asaka na si Jesus Christ sa langit nag-ingon siya nga hulaton ninyo nga kamo kakonsaran sa Espiritu Santo nga isiya nagsaad nga igabubo mga igsoon ang Espiritu Santo tungod kay si Juan nagbautismo og tubig apan siya mga igsoon mabautismo sa kalayo mga igsoon og sa Espiritu Santo. Moto mga igsoon nga niingon si Pedro nga unsay may makasalanta sa tubig aron dili sila kabautismohan nga pareha man sila nakadawat sa mga apostoles no nga katong sa adlaw sa Pentecostes magigsoon nakadawat sila og Espiritu Santo nagsulti sila laing-laing pinulungan magigsoon no mutong giingnan sila nangahubog ra na sila Ug ilang gisugo sila sa pagbautismo sa ngalan ni Hesukristo ug unya ilang gihangyo siya sa pagpabilin og pipila ka mga adlaw. Gibautismohan mga igsoon ang mga katawhan nga mituo kang Ginoong Hesukristo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Tungod kay lagi mga igsoon sa ngalan man ni Ginoong Hesukristo ang kapasayloan sa sala ug katumanan sa tibok pagkamatarong mga igsoon no. Tungod kay ang binuhatan mga igsoon sa pagtuman sa kasuguan mga igsoon trapo lamang sa atubangan sa Ginoo. Tungod lagi kay wala nay laing ngalan nga gihatag sa silong sa langit nga pinaagi niini maluwas kita sa ngalan lamang ni Ginoong Hesukristo. Muna mga igsoon nga ang bautismo gyud kinahanglan sa ngalan ni Jesus Christ aron ikaw makabaton og kapasayloan sa imong mga sala kay ang tawo lagi mga igsoon no makasasala bisan pa ako sa unang mga igsoon no usa ako ka grabe ka makasasala mga igsoon apan ako may dawat kang Ginoong Hesukristo ug siya mga igsoon pinagi sa balang espiritu siya nagatudlo sa iyang mga katawhan nga magkinabuhi nga Dios nun ug balaan aron sa iyang pagbalik mga igsoon ang katawhan mga igsoon nga nagkinabuhi nga Dios nun og balaan mao lamang iyang pagadadon didto sa iyang gingharian mga igsoon no tungod kay mga igsoon maglisod man gani maluwas ang mga Dios nun o mga matarong unsa pa ka mga igsoon ang mga makasasala o mga mahugaw mano mga igsoon nga importante gud mga igsoon nga mahinluan ka pinaagi sa ngalan ni Ginoong Jesucristo mo na importante gud ang bautismo mga igsoon no kay bisan pa si Ginoong Jesucristo nag-ingon nga dili makasulod sa gingharian sa langit kung ikaw dili igaanak pag-usab. Unsa man ang kasagara pud ra ba mga igsoon karon no nga kasagara sa mga religion karon nga magbautismo sila aron mahimong membro. Mao na ang ilang bautismo mga igsoon sayop-sayop ang ilang bautismo ngalan Amahan Anak sa Espiritu Santo kay sila wala man kasabot sa sugo sa Ginoo. Mayon sila si Ginoong Jesucristo man anay nag-ingon pero si Jesus Christ lagi nag-ingon pero sugo mo na yun sa man pagtuman sa mga apostoles nga gisugo ni Jesus Christ anang mga tungura yun sa pagtuman sa mga apostoles kay apostoles may gisugo dinha dili man ang pastor wala may pastor dira nga nag-uban-uban dira kay Jesus Christ ang mga apostoles may naggitugunan nga bautismohi sila sa ngalan sa Amahan ang Amahan aduna may ngalan no ang ngalan sa Amahan gihatag man sa anak so unsang ngalan na to so ang anak aduna puy ngalan ang Espiritu Santo aduna po'y ngalan magsoon. Mo na magsoon ang ngalan anang tulo mo sa Ginoong Hesukristo mo na ang kapasayloan sa sala magsoon no. Kung ikaw nagatuo kang Ginoong Hesukristo kinahanglan
magbautismo ka sa iyahang ngalan aron mapasahilo imong sala mga igsoon no, aron muna maigsoon ang simbolo maigsoon nga ikaw mamatay din ha sa imong kasalanan ug ikaw magkinabuhi na sa imong paghawas maigsoon, ikaw magkinabuhi na diha sa pagkabalaan pagkamatarong nga magsunod mga igsoon sa sugo ni Ginoong Hesukristo. Muna maigsoon nga dili na ka inailalom sa kasuguan ni Moses kung ikaw nabautismuhan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, dili ka masakop sa usa ka pundok mga igsoon nga religion, dili masakop ka ni Ginoong Hesukristo kung ikaw nagbabautismo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ug ikaw pagatawgon maison og Kristohanon tungod ikaw nigsunod kang Kristo mga igsoon no. So padayon ta mga igsoon no, nga ug sila naghangyo mga igsoon nga nagpabilin usa si Pedro dadto dinhi sa chapter 11 at maigsoon. Ug unya mga apostoles ug kaigsunan nga dito sa Judea nakadungog nga ang mga Hintil sa mindawat sa pulong sa Dios ug sa paghitunga si Pedro sa Jerusalem siya nakipaglali sa mga may circumcision nga nag-ingon ngano medto ka man sa mga taong walay circumcision na nakigsalo kanila sa pagpangaon. Pagkahumanan ni Pedro dadto adto ila sa mga Hintil, paghumanan niya duo dadto maison kinahangyo man tong nga pabilin siya sa pila ka adlaw. So ningtungan sa siya sa Jerusalem mga igsoon. So katong mga Israelite mga igsoon nga tungod lagi kay ilang nabatasan mga igsoon nga kinahanglan i-circumcise or tulion mga igsoon ang tawo mga igsoon aron ikaw mahimong usa ka Israelite mga igsoon mo nay sugo dito sa kay Abraham pa mga igsoon mo nay nabatasan mga igsoon sa mga Israelite mga igsoon mo na nga suko sila mga igsoon kay lagi ingon man ang Ginoo sa una kang Moses nga dili ka makigharong sa mga walay circumcision o kay lagi mga igsoon ang mga Hintil mga igsoon walay Ginoo tapos wala pud sila tuli mga ingana mga igsoon no. Apan karon mga igsoon lahi naman ang generation karon nga bisan pa Hintil ka magpatuli naman mga igsoon ang mga lalaki mga igsoon no aran sa ilang health pud mga igsoon pero aduna po uban nga dili usab muna mga igsoon ang mga Hintil mga igsoon mga mahugaw gitawag sila mga mahugaw o ang mga Israelite lamang mga igsoon mo ang mga pinili sa Ginoo mora ang kanang hinlo kunuhay daw mga igsoon no sa ilang paminaw mo nang hingnan sa mga Israelite si Pedro nganong niadto man kadadto. Apan kanila si Pedro misugod sa paghubit nga nagasunod-sunod nga nag-ingon sa nagampo ako dito sa Joppe gipanawan ako og nakitag panan-awon sa usa ka butang nga nagkanawog ngaingon sa usa ka dakong habol nga pinaagi sa upat niini ka makanto nga gihiktan gitunton gikan sa langit ug miabot kanako sa gitutukan ko kini pag-ayo akong nakita niini ang mga mananap nga tig-upat og tiil ug ang mga manunukob ug ang mga nagsagud sa yuta ug ang mga langgam sa kahanginan ug nadungog ko ang tingog nga nag-ingon kanako tumindog ka Pedro pag-ihaw ug kumaon ka apan mitubag ako nag-ingon dili ako Ginoo kaysa akong baba wala pa gayon nakasulod nga dili binalaan o nga mahugaw apan gikan sa langit ang tingog mitubag sa ikaduha nga nag-ingon ayo paghingilig dili binalaan ang mga butang nga gihinluan na sa Dios ug kini nahitabo sa makatulog unya ang tanan gibira sa ngadto sa langit ug ngadtong tungura sa balay din dito kami may butang tulo ka tawo nga gipadto kanako gikan sa Sisero ug ako gisugo sa espiritu sa paguban kuyog kanila sa walay pag-ukon-ukon ug kiningunom ka mga igsuno sa mi kuyog kanako kami misulod sa balay sa tawo ug kami iyang gisugin nila sa kaagi sa pagkikita sa manulunda nga nagtindog sa iyang balay ug nag-ingon kaniya magsukag ngadto sa Joppe ipakuha mo si Simon nga gingalag Pedro ug siya adunay pulong nga isulti kanimo nga pinaagi ni maluwas ikaw ug ang imong tibuok panimalay. So ginarate mga igsoon ni Pedro mga igsoon no ang nahitabo nga unsay nahitabo dadto sa Joppe ug giunsa mga igsoon nga naabot siya dadto sa mga Hintil. Ug sa pagsugod na kog sulti ang Espiritu Santo mikonsad kanila mayon sa pagsugod nini kanato kaniadto sa sinugdan. Sa pagsulti daw niya mga igsoon pagsangyon niya kang Ginoong Hesukristo ang mga Hintil mga igsoon gikonsaran sa Espiritu Santo naglitok sila og mga lain-lain pinulungan mga igsoon mga anontang nag-speaking in tongues sila mga igsoon nga dili masabtan na mga igsoon no aduna pud uban mga igsoon no nga gi-memorize ra kanang makaadto ka sa ubang simbahan mga igsoon no gi-memorize ang speaking in tongues dili man gud na siya memorize mga igsoon tungod kay ang Espiritu Santo man mismo ang mag-utter sa imong dila mga igsoon aron ikaw maglitok og laing pinulungan dili na siya memorize mga igsoon kay kung memorize na dili na gikan sa amahan mga igsoon no ikaw ra gahimuan na kung gi-memorize na so wala pud nahimot ang Ginoo na mga igsoon no kung gi-memorize ra nimo kinahanglan mga igsoon nga ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo
insakto mga igsoon aron ikaw makadawat sa balang Espiritu Santo aron ikaw dili mag-memorize mga igsoon no. Kay klaro kay mga igsoon nga piki ang imong pagtuo kung ikaw nag-memorize ana mga igsoon no. Ug unya kung nahinuban ang pulong sa Ginoo sa iyang pag-ingon si Juan nagpangbotismo sa tubig apan ang gigabotismo kaniyo maong Espiritu Santo. Santo mo ning gisaan mga igsoon no ni Jesus Christ dadto sa buhat uno ayha siya ni kayab sa langit. Busa ko ng Diyos mahuman na naghatag kanila sa gasa nga sama sa iyang gihatag kanato sa diha nga misalig na kita sa Ginoong Hesukristo. Sikin sa man akong ngarang makasalanta sa Dios ug sa ilang pagganong niini sila mihilom ug ang Dios ilang gidalaya guna nag-ingon na sa ato pa sa mga hintil gitugutot sa biyay sa Dios ang pagpanghinulsol ngadto sa kinabuhi. Ilang na-realize mga igsoon na sila nahilom mga igsoon nga ilang na-realize nga sa ato pa bisan pa day ang hintil di ay kay agitugtan na mahinulsil sila aron sila pud makadawat sa kinabuhing dayon. Abi man nila mga igsoon no nga ning naog ang Ginoo dinhi aron lamang sa pagluwas sa mga Israelite apan ning naog ang Ginoo dinhi mga igsoon nga ning nagpakatawo siya sa usa ka bata ug mingsulod ang Ginoong Amahan mga igsoon sa maong bata mga igsoon. Bisan pa wala to hilabti mga igsoon ni Jose nga mo ang papa sa maong bata mga igsoon. Katong bata mga igsoon no, nga naasa sa bakan ni Mary mga igsoon no, spirit to siya mga igsoon no, nga mingsulod sa tiyan ni Mary mga igsoon mo nahimo siyang nimburo siya mga igsoon no. So mo to mga igsoon katong bata mga igsoon ang lawas mga igsoon mo to ang gisudlan mga igsoon sa Ginoong Amahan mga igsoon mo nga aron siya mga igsoon nga makapaula sa iyang dugo mga igsoon no aron sa pagluwas mga igsoon sa katawhan mga igsoon. So na-realize mga igsoon sa mga taga-Israel na mga igsoon nga dili ra di ay kita ang luwason sa Ginoo nga bisan pa day hintil nga magatuo kang Ginoong Hesukristo nga magatuo sa Ginoo luwason usab sa Ginoo mga igsoon kung aduna lay pagtuo mga igsoon ang tawo. Ang iglesia sa Antikya ug unya katong mga nahitubulag tungod sa panglutos kanay tabo kang gumikan kay Esteban nang langyaw hangtod sa Felicia ug sa Siprog sa Antikya apan walay lain nga ilang gisultihan sa pulong gawas sa mga Hudiyo lamang. Nang langyaw daw mga igsuon ang mga katong katawhan mga tinun-an mga igsuon nga tungod sa paglutos tungod sa pagpatay kang Esteban mo nang nagkatibulaag sila mga igsuon nangahadlok sila naglangyaw sila sa laing lugar. Apan diya kanila mga taga Siprog mga taga Cyrene nga sa ila na paghiyabot sa Antikya misulti nga sa mga Kristyano sab sa pagmantala kanila sa maayong balita may tungod sa Ginoong Hesus. Ug ang kamot sa Ginoo uban kanila ug nakakabing ngadto sa Ginoo ang daghan kayo nga mga tawo nga nagpanuo ug ang balita may tungod niini nahidangat sa mga dalungan sa iglesia dito sa Jerusalem ug ilang gipaadto si Bernabe ngadto sa Antikya. Sa paghiabotan niya ug sa nakita niyang grasya sa Dios siya nalipay ug iyang gipahingmangnoan silang tanan sa pagtingwa sa kasing-kasing sa pagpabilin nga masaligon sa Ginoo. So gipaadto pud adto sa Bernabe mga igsoon si Bernabe pud mga igsoon no usa pud siya ka tawo mga igsoon nga puno gyapon sa Espiritu Santo. Unya si Bernabe miadto sa Tarso aron sa pagpangita kang Saulo ug sa iya na nakitan siya iyang gidala sa Antikya. Tungod lang yung mga igsoon no, nga si Saulo ning adto man ni siya sa Tarso mga igsoon kay taga Tarso man ni si Saulo mga igsoon. Mga giadtuan ni Bernabe mga igsoon ug gidala sa Antikya kay daghan kayo ang mga tawo mga igsoon nga magtotoo na ug mituo kang Ginoong Hesukristo daghan ang mga tinun-an mga igsoon ni Ginoong Hesukristo sa Antikya nga nangakabig tungod atong sa pagsangyaw mga igsoon atong mga tawo nga nagtibulaag tungod sa paglutos kang Esteban mga igsoon sila nagsangyaw mga igsoon kang Ginoong Hesukristo ug ang Ginoong Hesukristo nag-uban kanila mo nga sila nagpangmatuod mga igsoon ug daghan mga igsoon ang tawo nga nakabig sa maong tuluohan mga igsoon. Ug sulod sa tibuko sa katuig sila nagkatigom sa iglesia ug ilang gipanaduluan ang usa ka dakong panon sa mga tawo ug sa Antikya mga tinun-an dito sugdi sa pagtawag og mga Kristohanon. So praise God mga igsoon no. Nagpabilin sila mga igsoon sa isa ka tuig didto sa Antikya ug tungod daghan jud kaayo ang mga tawo mga igsoon nga tibuok sulod sa Antikya mga igsoon siguro nga nagpanuo mo nga dadto pagsugdi daw mga igsoon ang pagtawag og Kristohanon. So ang magtotoo day mga igsoon ni Ginoong Hesukristo pagatawgon og Kristohanon from the word Christ mga igsoon no, from the word Christ. So kung matuo ka kang Ginoong Hesukristo may tawgo jud ka og Kristohanon mga igsoon kung ikaw magsunod kang Ginoong Hesukristo. Gani sa amo sa una mga igsoon no nga kay ang religion man gidala sa amo sa una mga igsoon no, kingdom of God and His righteousness.
Muna ang mga tao gitawag og kingdomites. Yo, asa mabasa mga igsoon? Dili man mabasa mga igsoon, no? Bisan pa ang mga tao nga wala gasusi sa balang kasulatan, mga tao nga walay pagtuo mga igsoon sa pulong sa Ginoo, mingsunod dadto mga igsoon, mingtuo sila dadto sa maong tuluohan nga minugnag tawo mga igsoon nga dili man nimo mabasa mga igsoon. Minugnag tawo mga igsoon, no, kung basahon nimo ang Marcos mga igsoon, no, nga kawang lamang mga igsoon ang mga tinunglo mga igsoon ang tawo nga aning sunod sa tudlo mga igsoon og doktrina sa hinimog tawo mga igsoon nga wala na kinabuhing dayon mga igsoon, no. Tungod kay ang nagtudlo og kinabuhing dayon mao lamang ang pulong sa Ginoo nga mabasa mga igsoon, no. Ug si Ginoong Hesukristo lamang mga igsoon ang dalan sa kinabuhing dayon. Muna mga igsoon nga kung ikaw mingsunod kang Ginoong Hesukristo, ikaw daw mga igsoon pagatawgon og Kristohanon. Kung imo na siyang gidawat sa diha sa pagbautismo og imo siyang gituuhan ug ikaw nakadawat ng sagasang Espiritu Santo, nga ikaw nagpadayon sa pag-alagad kaniya sa pagsunod siyang pulong, ikaw nagkinabuhi nga balaan ug matarong maigsoon aron siyang pagbalik ikaw nga putli maigsoon, no, dili sa lawayon sa atubangan sa Ginoo maigsoon. Mo nga ikaw maigsoon pagadad-on siyang gingharian maigsoon, no, katulang mga tao gyud mga igsoon, no, nga mingtuo kang Ginoong Hesukristo nga mga Kristohanon. Ug unya natong mga adlaw day mga propeta gikan sa Jerusalem nga nanglugso ngadto sa Antikya ug ang sa kanila ginganlag si Agabo mitunog pinagi sa espiritu mitag na nga moabot ang usa ka dakong gutom sa tibuok kalibutan ug tuod man nahitabo kini sa paghari ni Claudio ug ang mga tinunang matag sa kanila sumala sa ilang maarangan na ninguha sa pagpadala hinabang ngadto sa mga kaigsoon nga nagpuyo sa Judea ug kini gibuhat nila nga nagpadala nini ngadto sa mga ansyano pinagi sa mga kamot ni Bernabe ug ni Saulo. Na nagprophecy mga igsoon nga moabot ang kagutom ug tuod man mga igsoon na nahitabo mga igsoon apan sila nagtinabangay mga igsoon, no, pinaagi sa ni Bernabe mga igsoon ug ni Saulo nga maoy nangulo mga igsoon sa pagbahin-bahin mga igsoon sa mga hinabang. Sa chapter 12 ang pagpatay kan Santiago ang pagbilanggo kang Pedro ug sa maong panahon si Herodes nga hari nga mibakyaw sa iyang mga kamot aron sa pagdagmas sa pipila ka mga sakop sa iglesia ug pinagi sa espada iyang gipatay si Santiago nga igsoon ni Juan ug sa iyang pagtan-aw nga kini nakapahimot di sa mga Hudiyo iyang gidakop si Pedro usab ug nahitabo kadto sa mga adlaw sa tinapay nga walay ipapatubo ug sa iya nahindakpan si Pedro iyang ibanlod siya sa bilangguan ug iyang gitugyan aron batayan siya sa upat ka bantay nga tinag-upat ka mga sundalo sa tuyo nga ni kalingkawas sa Pasko iyang patubangon siya sa katawhan busa si Pedro gibantayan sulod sa bilangguan apan alang kaniya gihimo sa iglesia ang mainit nga pag-ampo ngadto sa Dios. So si Herodes daw mga igsoon, iyan na usam gipatay mga igsoon, no, pinagi sa espada si Santiago mga igsoon katong igsoon ni Juan. Kung masayop usa ni siya ka mga apostoles mga igsoon, no, si Santiago. Mano mga igsoon siya usab gipatay mga igsoon ni Herodes ug bisan pa si Pedro mga igsoon iyang bilanggo mga igsoon, no. Apan maigsoon ang mga katawhan sa Ginoo nga katong mga tinun-an ni Ginoong Kristo misamot pagay maigsoon pag ang ilang pag-ampo ngadto sa Ginoo mga igsoon tungod sa nahitabo kang Pedro og diri sa takutob mga igsoon, no, sunod atong pagabasahon mga igsoon nga ang pagluwas kang Pedro gikan sa bilangguan. Og daghan salamat sa pagpaminaw mga igsoon, no, nga unta kamo sa gihapon mga igsoon na padayon sa pagpaminaw ug pagbasa sa pulong sa Ginoo mga igsoon aron kamo mga igsoon makabaton og pagtuo ug aron kamo ahibalo sa kamatuoran mga igsoon aron kamo dili mailinglahan sa mga mini nga magtutudlo, mini nga mga propeta mga igsoon nga magaangkon nga sila kuno sinugo sa Ginoo. Mao na mga igsoon kamo unta magasusi magabasa siyang pulong ug tuohin ninyo mga igsoon ang mabasa tungod kay kung unsa ang mabasa man mga igsoon mao jud na ang sakto tungod kay ang iyang pulong may nagasulti ang espiritu may nagatigom ni ini mga igsoon. Mao na kung unsa ang nasa balang kasulatan mao na gyud ang pulong sa Dios mga igsoon. Mao gyud na ang kamatuoran. Ug unta mga igsoon, no, nga kamo dili magapatalinghod mga igsoon sa mga hapuhap nga mga pagpanudlo mga igsoon nga ang magatudlo mga igsoon sa mga kalibutanon nga pagpanudlo mga igsoon nga dili tumong mga igsoon sa langit ngon mga igsoon nga pagkinabuhi. Gani ang ubang mga pastor mga igsoon mga daghan magapaminaw sa pagpanudlo nga magaingon nga kinahanglan tumanon gid nimo imong mga damgo, imong mga goals, imong mga dreams, imo gyud ang panglimbasugan nga na ang mga pagpanudlo sa mga pastor mga igsoon
Apan gani, kung basahon nimo ang balang kasulatan, nagatudlo mga igsuon ang Ginoo nga dili nimo itunong ang imong hunahuna sa mga butang nga mahanaw, kundi itunong imong hunahuna ngadto sa langit nung ang mga butang mga igsoon nga dili makita mga igsoon, tungod kay ang makita mga igsoon mahanaw lamang, kutkuton og taya og anay mga igsoon ang bahandi dinhi sa kalibutan. Apan ang bahandi dito sa langit mga igsoon, kung ikaw magtigom didto walay anay o walay taya nga mukutkot ni ini, mo na maigsuon nga kung ikaw maigsuon adunay pagtukang Ginoong Hesukristo, ikaw magabasa sa balang kasulatan aron dili ikaw malinglahan maigsoon sa mga mini mga igsoon nga mga magtutudlo nga magatudlo sa hapuhap mga igsoon nga pagpanudlo nga dili mabasa mga igsoon. Una, kung ikaw nagatuo kang Ginoong Hesukristo, basa sa iyang pulong mga igsoon, pangayo sa amahan og sa labutan aron imong masabtan ang iyang kabubuton, kay lagi mga ison dili ang tanan nagatawag og Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, apan kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa amahan nga tuwa sa langit. Muna ang kabubuton sa amahan masayran nimo maigsoon kung ikaw mangayo sa Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo mo'y magatudlo kanimo maigsoon sa pulong sa kamatuoran, magatudlo kanimo maigsoon sa sakto mga igsoon nga tuluuhan. Ug daghan salamat sa pagpaminaw mga igsoon ug sa pagpamati niining maong pagpadayag ako manghinaot mga igsoon nga kamo pa og yun unta nga mas mo lalong pa inyong pagtukang Ginoong Hesukristo, kamo magmagadasigon sa pag-alagad kaniya aron kamo magmalipayon sa inyong kinabuhi mga igsoon, no? Tungod kay ang mga butang dinhi sa kalibutan dili ka na mununot mga igsoon, apan ang espirituhanon mga igsoon nga amo na mga igsoon ang maghatag kanimo og kalipay mga igsoon aron dili ikaw matukob sa yawa mga igsoon, no? Ug ikaw makalahutay sa mga pagsulay sa kinabuhi. Ug salamat mga igsoon ug dalaygon ang buhi nga Dios nga mao mo lamang mga igsoon ang atong Ginoong Hesukristo nga nag-inusarang Dios nga siya mo ang Alpha ug ang Omega, ang nahauna ug ang nahulay, ang sinugdanan mo, ang katapusan ug ang grasya sa Ginoong Hesukristo mga igsoon. Magkauban kaninyo, amin ug amin.